kumusta? Mayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon ni ining taknaa Ginoo, kami nagapasalamat kanimo, maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat din ikaw ang Dios nga angay simbahon ug alagaron. Ikaw ang Diyos nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o sa tinubdan sa mga katubigan. Itugot mo unta, Ginoong Diyos, nga imo nga panalanginan kini nga programa o kini nga estasyon, nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta, o Diyos, nga ang mga nagapaminaw, hinagi sa lamdag, sa gasa, sa Espiritu Santo ang imong pulong ilang masabtan ug mahangpan. Diin, Ginoong Dios, ang imong pulong nga ilang ginapamatian makapabag-o ug makapausab diha sa ilang mga kinabuhi, ug sila, Ginoo, imong pagatawagon nga makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo niining nagakahinapos na nga kapanahunan. Daghang salamat, o Dios, sa imong pagtubag o paghatag sa among ginapangayo, among tuuhan ug lauman nga kini among madawat pinaagin lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tanawon diha gid makita nato ang kalainan, Brad John, sa pundok nga nagtuo kang Kristo pero wala nay kasuguan, kaysa naman pundok na doon ay pagtuo kang Kristo ug nagsunod gihapon sa kasuguan. Kini ang buhi nga timailhan nga ang kamatuoran ug ang bakak mailagayod. Salamat sa pagbasa, si Rodolfo de Aini. Okay, daghang salamat, Brother Rodolfo. Nga patay basahon. Kuya John, ingon ni tatay, kung pagtuo kuno ang hisgutan, unya husto na bisag dili mo sunod sa kasuguan, husto po di ay si Satanas, kay naaman sad siya pagtuo, pero nagakurog lang sa kahadlok. Maunay sulti ning tatay. Okay, sakto po na si tatay nimo. Sakto po na sa tatay nimo, kay ang yawa naam say pagtuo pero wa magsunod sa kasuguan. Muna ang kinipong uban na ay mga pagtuong wa po pagsunod sa kasuguan, murag maingon-ingon ta nga nagka match ni sila og ang yawa. Ang dili lang pagka-match kanang pagtuo na ay Kristo nagsunod sa kasuguan. Kay ang yawa wa maginaytuyo pagsunod sa kasuguan sa Dios. Okay, ang atong relihiyon kasuguan ra way Kristo. Kanang naguna di masabot ilang wali nila. Okay, gikan ni sa bangkasan, sagdilang kay unsao magod pero feeling okay gid pud kayo. Okay, at tinini ang ato ning basahan gikan ni sa San Carlos City kang Mampas Pedian, hinaot ang panalangin sa Ginoo Brad dili maghunong hangtod sa iya pag-abot. Gikan ni kang Mampas Pedad sa San Carlos. Ma'am, okay ra kayo, ma'am?
ang Ginoo manalangin magyud sa kanunay ang iyang panalangin sa mga adunahan o sa namong mga kabus lahi man, pero kung imong tanawon pareho ra gihapon, ha? Nagkaon sila, nagsudan sila unsa kanindot katahom silang pagkaon, pero ang pobre magsud-ag ginamos pusan lang na og limonsito o niya iya kanana nga ad-aran lang dadag kamatis og sibuyas Bombay, parihara busog. Kung ang kwarto sa gikuan na dato di aircon unya ang sa pobre in town pay-pay lang nga karton, parihara nakatulog. Ang importante makabus man ka o adunahan, duna kay pagkakontinto sa imong kinabuhi og unya duna kay pag-ila nga may Dios ka nga angay simbahon og alagaron. Okay, ato paning basahon. Good evening, Brad. Daghan sab kaayong salamat sa imong pagsakripisyo alang sa atong Ginoo hasta sab baya imo pamilya nagsakripisyo sab baya kay kanang wala gid ka sa ilang kiliran may magsigi kag gawas sa inyo panimalay kay magmensahe sa mga katawhan nga uhaw sa pulong sa Dios, mao nga dapat lang jud unta nga suportahan mo. Sige, okay, salamat kayo Ma'am Paz Pedad, ha? Kini ni ang salamat kayo sa imuhang mga panghuna-huna tali namo unta daghan sad nga mga huna-huna sama anang imong huna-huna aron ang buhat sa Ginoo kusog, kanunay nga irog ngadto sa unahan. Oo niya to di ay sad nga pasalamatan ang tanan karon nga naghimo sa mga crusade. Wa diri si Brother Isaw kay siya gyud ang speaker karon, third nights na sa crusade diha sa Maya, unya siya man ang main speaker. Mo na nga pila na kagabi nga wa nato siya ikauban diri sa ato nga programa. Okay, na last text nga ako ning basahon. Sir, manguta pangutana man eh. So dili lang usa ta ni. Kay naay pangutana nga mura og apasumpay sa atong gihisgutan, murag na ride unan ra ang atong gihisgutan kagabi kay kato magong pangutana nga ang ila Kristo ang ato kasuguan ko, no? Ato na nga gitubag unya nasakyan punis pagkakaron. May nalagid na nga ato ni gyud nga tagaan dayon og pansin kay aron nga mahayagan ang nangutana og uban nga mga naminaw. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga malili usa nimo diha ang atong monitor aron ato gyud mahibaw-an kung diini ang atong mga minahal nga mga viewers nagagikan nga mga nasura sa kalibutan. Brother Libby? Okay, digang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan nga nagpaminawan karon. Atong mga viewers, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Nya pwede na mo makapadangat tigala og mga mensahe pinaagi sa pag-text sa among mga number ni Brother John, or pwede mo mo message sigala pagi no sa Facebook live sa DYCM Bugo Adventist aron ato nang mabasa ang inyong mga importanteng mensahe. Kanyang naamoy mga importanteng pangutana may tungod sa mga butang nga ato na na-discuss dinhi. Kanya gusto mo clarification, matinawan mo mayo, so mo-follow up mo, so pwede higala i-message lang diri or pwedeng i-text mo direkto sa among mga number ni Brother John para ang ato nang matagaan o pagtagad mga kagalaan. Kanya atangin nyo ang panahon sa pagpanubag kay kalipay sa namo higala nga dunay participation gikan ninyo, makaparticipate mo higala, padala mo sa inyong mga tubag pod pinagi sa pag-text o pag-message sa atong Facebook aron ato mabasa ang inyong mga tampo. Kanya hangyo lang po ninamo kanunay nga atong i-share sa atong mga friend ang ato nga programa para nga sila sab ma-bless po sila, pinagi silang pagtanaw o pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. So dito magdugay higala mo ato tas pagbasa nining pipila ka mga kahigalaan nato nga ato nakita sa screen nga nagpadala og mga mensahe. Niya si Brother Jeffrey Arrogante. Mayong gabi Martes mga kaigsunan. God bless sa tanan listeners
viewers and broadcasters. So maayong gabi di Brother Jeff uban sa imong family. Niyasad si Brother Ronilo Itang, mayong gabi Brother John, Kuya Libby, og sa tanan nga naminaw karon. God bless. So God bless Okay. also Brother Ronilo. Salamat, Brother Ronilo. You are a part of this program. No? Thank you kayo sa pag-bio kanunay. Huwag na siya absent, Brother John. Yes, kuan lang yun, nagpasabo pa ila ni mo nga kasing-kasing Brother Libby, nahigugma gid sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Mao man ay pagpid o pagpakaon sa atong kalagod ang pulong sa Ginoo, mao nay kalanon sa tong kalag. So kung kanunay ang atong kalag busog sa iyang kaugalingong kalanon, maisab healthy sad ang atong relasyon diha sa Ginoo. Okay, niyasad si Ma'am May Barrido Coyos. Good evening, happy viewing and listening to all. God bless. So God bless also niyo di ma'am, kauban ng pastor, na mga kabataan ninyo. Okay, ato ning lilion sa pikas nga screen mga higala. Ato ning tanaw ning pipila ka mga kahigalaan nga nag-like o nag-heart. Niya si Brother Jeff Arrogante. Niya po sila si Brother Amay Pitogo, Sister LC. Niya po si Brother Ronilo Itang. Ato pong nakita din si Sister Ginaline Lumuntad. Asad si Ma'am May Barrido Coyos, Edison Coro. Niapod si Melideth Branzuela Fuentes, Rison Cabatania. Si Brother Geno Arcabal, Basilio Notarion Jr. Niapod si Brother Abner Dualio. Ato pong nakita si Melissa Hila Saison Lederos. Okay, mo ni ang atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga makikilaan nga nakig-uban nato karon nga gabi. Okay, sa pagpadayon sunahan, ibalik na akong panahon ni Brother John alang sa pangutana o diya pa day paapas nga mensahe niya po si Brother Gino Arcabal o niya nag-send siya og kamot nga nag-action, nga nag-pray. So, salamat Brother Gino. Niya ato sang mga kahigalaan sa naglain-laing mga lugar na nagpaminawan karon tabi na dinhi sa distrito o sa distritos dan Bantayan. Pahimosli po niyang pagtambong sa crusade nga ginubalahan ni Brother Isaw diya sa Maya. Kanya diya po sa Tagasa, napod si Tagasa Marangog, napod si Pastor Blasi nagdumala sa diha sa 1 week nga crusade, no? Nga taga-tagasa, taga-marangog ay sipyatas pagtambong matagabi kay daghan ta makatunan may tungod sa instruction about sa ato nga family. Nga diri sa Santo Niño, Barangay Santo Niño sa Bugo City, naapod si Pastor Charles Anugra sa Baskan Tikson at makikilaan diya sa Santo Rosario o dinhi sa Santo Niño, Barangay Santo Niño. May Muslim yung pagtambong higala padayon na ang crusade sa kada gabi. O niya dito sa Punta na Ilon, tapos crusade ato nakita din si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi sa tanan. Greet ko og happy birthday para ugma sa akong magulang si Budha Garcia ng happy birthday. God bless you all. Niapod si Brother Mario Alquizar. Mayong gabi ninyo diha Brad Libby o Brad John. So good evening also Brother Mario. Maayong gabi, Brother Mario. Salamat sa imong pag-view karon nga gabi dinhi sa ato nga programa. Niya pod si Brother Erwin Juanes, no, nakig-uban sa nato karon nga gabi. Akong ibalik yung panon, Brother John.
Wala to tayola sa paghatag og atensyon ining pangutana, no? To matong kuan pangutana gitubag kagabi si Brother Boyet mura matog sa Suba. Maya daan bantayan ba to ang kani karon bagay daan bantayan ni ato ning kuan ato ning hatagan og kunya. Salamat kaayo sa kuan, salamat kaayo sa nangutana kay dugay-dugay na rabaning pangutanaha unya maulagi og makatandog ta niining mga senaryo magsunod-sunod ang mga pangutana unya duna po'y mga ingnunta nga tao nga gusto lang pod ngang ilar sang tumong o katuyuan ilang gusto mo'y masunod mo reklamo dayon nga sige lang og balik-balik. Natural ang amo diri panerbisyonis kahanginan giserbisyuhan mo mahitungod sa pulong sa Dios. Daghan gud mong kanunay nga nagpaminaw unya kanang magkapariho ang tumong sa pangutana natural dili gid pud mahitabo nga di na namo entertainon kay ang uban gi-entertain ang uban dili tungod kay maorang pangutanaha lain-lain lang pormada ang tunada sa pangutana pero mao gad ang tumong og katuyuan pero sabi lang mindras may mga tao gusto magpakisayod ining mga bahina dili mahitabo nga kami mapulan gyud sa pagpasabot ani kanunay sa kahanginan. Okay, pulos man ta may pagpangalagad sa Ginoo, sir. Kaso magkalahi lang gyud gayud kita kay kami sa pagtuo og sa bautismo diha kita maluwas. Marcos 16:16. Kamo sa kang Moises gihapon nga kasuguan nga unta kanang sugo didto lang na sa Israel wala na ang 10 commandments panahon ni Kristo. Your avid listener sa Bagay Daan Bantayan. Okay, may gabi ron sa tanang taga Bagay Daan Bantayan. Usa sa mga dako-dako nga barangay sa lungsod sa Daan Bantayan. Akong balikan sa pagbasa. Pulos man ta may pagpangalagad sa Ginoo, sir. Kaso magkalahi lang gayud kita kay kami sa pagtuo og sa bautismo diha kita maluwas. Marcos 16:16. Kamo sa kang Moises gihapon nga kasuguan nga unta kanang sugo didto lang sa Israel wala na ang 10 commandments panahon ni Kristo. Your avid listener sa Bagay Daan Bantayan. Okay, daghang kayong salamat sa sinder nato diha sa Bagay Daan Bantayan. Salamat nga automatic gyud nga nagreply sa akong text kaganina. Salamat kaayo apan okay lang naghangyo magugko Brother Libby nga medyo anhi magig ko kasagaran maagi aning barangaya nga pwede ba nga makakuanta og Bible study. Ining reply siya nga sir sa pagkakaron god dili pa kaayo na plastar ang akong pagpuyo kay nangipon lang ni sa akong ugangan maikog ko muna nga dili lang ko kapasalig. Okay ra na. Ang importante nga maminaw ka dinhi kanunay sa ato nga programa. Pag ang kuan man god ang dinhi atong hisgutan pulong nis Ginoo. Sa Juan 1:1 nagingon sa sinugdan mao nang pulong ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Busa sa diha nga naminaw kaniining programa nga nagpasabot may tungod sa pulong sa Dios daw sama ra gyud nga ang Dios nga namulong mo'y imong gipamatian gitagaag higayon panahon kay tagsararong panahon na nga ang mga tao tagaan og lugar ang pulong sa Ginoo sa pagpatalinghog kasagaran gyud dili na ganahan maayo pa ang Batang Quiapo kay ganahan sila maayo pa ang Darna kay ganahan sila maayo pa tong sa una probinsyano kay ganahan sila pero pulong na gani sa Dios bisag unsa na lay mga reklamo ug bagulbol sa uban saba alingugngog di sila katug pero magpista na gani nga halos ang ilang kugmo ug ang ilang atuli mga taktak sa kakusog sa sounds wa gyud reklamo makita nimo kung unsa gyud kabililhon sa
mga butang nga ikalaglag sa tao kaysa ilang ikaluwas. Mauna nga malipay ta nga naay mga tao nga nagahin og panahon sa ilahang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Well, mahitungod ni ining imong kuan higala, imong gihisgutan, no? Nga naghisgot ka nga kami pagtuo og sa bautismo, diha kita maluwas. Amunay inyo sa pagtuo og sa bautismo, diha kita maluwas. Sa imong gisgutan, Marcos 16:16. Kanang maong bersikulo, kung imong tan-awon diha, sa dili pagyud ka ana makakuan, sa dili pagyud ka ana Muhanas 16 sa 15, tibuok kalibutan na nga iwali ang maing balita ngadto sa tibuok kalibutan sa tanang katawhan ug kanasuran. Timani tibuok kalibutan, dili kay sa Israel lang. Unya nagsadihang iwali ang maing balita, nagsulti si Kristo muning sa 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Kini mo nay dapat nato nga pamalandungon. Will ari usata, kung unsa may inyong pagtuo og baruganan, wala gid mi ni ana nakikialam. Wa mi nang hilabot. Ang amo lang dire ang pagpasabot tungod kay duna maggoy mga text nga mag-abot dire nga maoy atong himuan og topic dinhi sa kahanginan sa atong programa. Kung pagtuo lang ang hisgutan, bisan pa man gani ang yawa dunay pagtuo, sumala sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19. So kung diha lang sa pagtuo, anya uki pod ang yawa, kay ang yawa nagtuo man usab. Uki ra pod ang yawa kung diha lang ka. Pero ang gihisgutan nga matud pa nga pagtuo unya wa na nang kasuguan, diha ra na ang diferensya. Diha na ang dili na mao, kay unang-una ang kasuguan dili na mabulag diha sa pagtuo, ug ang pagtuo dili puna mabulag diha sa kasuguan. Nganuman magkuyog gyud ni sila. Nganuman kung imong tan-awon ang pamahayag ni Apostol Pablo sumala sa Roma kapitulo 3 bersikulo 31, no? 3:31, kapitulo 3 bersikulo 31, matud pa ni San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunoa wala gayud. Hinuon gipabarog nato ang kasuguan. Busa kini nga programa nagtudlo sa gitudlo sa Biblia. Kami nagpabarog sa kasuguan. Si San Pablo pod sa iyang panahon gipabarog niya ang kasuguan. Sa laktod pagkasulti, dunay panagkasama, panagkahaom, pagkatakdo sa mga pagpangwali ni Apostol Pablo o sa ato nga pagpangwali dinhi sa kahanginan. Kami duna sad mi ana nga pagtuo, pero ang nakalahi lang sa inyo pagtuo ra, wa anay pagsunod sa kasuguan, kay didto ra lagi na sa nasod sa Israel. Pero timan ang pagpangwali ngadto sa tibuok kalibutan, ngadto sa tanang katawhan. Unya nag-ingon si San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tandaan nato na karon, kung atong tan-awon dinhi, diha sa pagsunod sa kasuguan hasupak ba ang pagtuo? Wala. Kay matud pa ni San Pablo, wa man nato bungkaga ang kasuguan, hinuon gipabarog. Nag-ingon sa Mateo, Kristo niya nagsulti Mateo 28:18 ngadto 20. Matud pa ni sa atong Ginoong Hesukristo, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Ano gisulti busa sa 19 na ni, naging busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Tanang kanasuran ug katawhan ug pinulungan. Unya nga magabautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ang inyo pagtuo og bautismo, di ba? Nya luwas na mo. Pero niya gisulti diri nga ingon dinhi nga himuan yung mga tinun-an. Mauna nga daghan yung mga panahon, daghan ng mga higayon nga dunay nag-text diri nga gusto nang magpabautismo.
Unya ato gani usahay nga ikasabay diha maana simbahan nga mo presentar nga magpabautismo kay dugay ra silang naminaw sa atong programa. Pero ato kini sila nga gidasig nga magpa-Bible study una. Kay sugo man as Ginoo nga himuan yung mga tinun-an. Unya mao nang Bible studyhan kay tun-an man. Lahi man gud na sa inyo ang mutuog magpabautismo maluwas. Pangutan-on ra ang tawag duna ba mo'y pagtuo, pag-ingong duna bautismo og largo. Unya dili man na mao'y proseso, dili man na mao'y gisugo kay himuon man usang tun-an. Unya human siya matun-i bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nan karon kinsa man gyud ni ang angay uhaom nga bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tanawa ra gud ang Mateo 28:20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Timan-ing nga ang tao di ay bago siya bautismuhan magunsa siya tun-an. Unya human siya matun-i bautismuhan na siya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa maning bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kadto matud pas 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So ang pagabautismuhan di ay kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Karon unsa maning hitabo pangutan-on lang ninyo ang tao na abay pagtuo bautismo og largo. Karon human sa iyang bautismo kay wa man siya tudlo meaning inosente siya sa mga butang nga angay nga iyang kinabuhian human siya na bautismuhan. Natural kay wa na niya mahibaw dili gihapon na niya ikinabuhi. So sa laktod pagkasulti sa pagkangalan lang nga nabautismuhan pero wala gyud siya angay nga mahuna-huna kung unsay iyang kinabuhian kay human na siya nabautismuhan. Mauna nga sa una sa wa pa nagpabautismo adlong Domingo mo'y giilang igpapahulay gilapas ang Sabado. Tanawa sa human na bautismo nag-unsa gihapon, naglapas ra gihapon, nagpabilin gihapon sa Domingo. Nya unsaon magyud na nimo kuno paghuna-huna nga naman tungod kay wa manggud tudlo sa pagtuman nga kanang adlaw igpapahulay adlaw Sabado ikaupat na nga sugo diha sa 10 ka sugo. Ug unya kung imong tumanon ang usa nalapas man ang tanan. Santiago 2:10 kay bisan kinsa nga magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas siya sa usa ka bahin niini siya nahimong malinapason sa tanan niini. Nganong dili man na niya malapas ng usa lalo na sa adlaw ipapahulay nga nabautismuhan naman unta siya. Natural iya ginang malapas kay wa man nimo siya tudluin yana sa pagtuman matud pas Ginoo magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So ang angay magdawat og bautismo kadtong natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Sa una sa wa pa siya bautismuhi ay naglapas na 10 ka sugo. Tan-awa sa nabautismuhan na giunsa gihapon na 10 ka sugo. Dilapas ra gihapon nganuman tungod magud na kay wa man tudlo sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Dios. Unya kung inyong huna-hunaon maghuna-huna na sad mong giatake mo, huna-huna na sad mong gihilabtan mo, no gipasabot ra mo kay kini nga programa wala og dili na manghilabot kundili igo lang sa pagpasabot. You got the point? Karon kung atong tan-awon dinhi ang bautismuhan di ay dili lang kay pagtuo bautismo brother sumalas 16 nga imong gisgutan dis Mateo. Balikan nako ang Roma 3:31. Si Pablo nagyud na namulong. Tan-awa bago diha mahisgutan. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nagingon, tungod kay wala may propesya pinaagi sa kabubuton sa tao, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan-ing nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Nanon sa may gisulti nining Pablo kay minanduan man is Espiritu kay balaan man ning tao may tungod sa pagtuo kasuguan. Roma 3:31 kung balikan gibungkag nagngudi kanana ang gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo hinunoa wala gayod
gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa taliwala sa daghang nangalagad doon sa Ginoo, pagtuo wa nay kasuguan, kini nga programa ug kining inyong gipamatian nagapabarog kini sa kasuguan sama sa pagpabarog ni Apostol Pablo. Diin gisulti ng daan nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo ug pinagi sa mando sa Espiritu Santo ang balaang tao nga si San Pablo, nagsulti siya nga gibungkag ba ang kasuguan tungod sa mga pagtuo? Wala gayud. Wala gyud. Karon kung atong basahon, ganina naghisguta sa Roma. Adto ta sa ikaupat nga libro sa 14 ka mga libro nga gisulat ni San Pablo. Sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 24, si San Pablo gyapon ikaupat ni nga libro, kay 14 man ka libro dinis Biblia ang nasulat ni San Pablo. Ikaupat kay the first book of the Bible nga gisuwat ni Apostol Pablo, mauman ang Roma. Karon atong hisgutan dinhi sa ikaupat nga libro sa sulat San Pablo, Galacia 3:24. Nagingon nga matud pa, busa, tandaan busa ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Timan gyud nga ang pagtuo nga gisultin San Pablo wa gyud na magkabulag og ang kasuguan. Nag-ingon matud pa nga busa ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Timan nga mamatarong ka lang sa imong pagtuo sa diha nga inagak ka sa kasuguan. Kay mo nagisulti niya. So kamo diha nga mga magsunod na nining mga puntuha kini nga bitisting iragog kuno ninyo ni supak ragod. Unya pag text ragog kuno mo diri parang madayag gyud ang inyong kaugalingong pagkasayop sa inyong baruganan. Ngani si usahay inyo mga pasanginlan si Kristo. Na ay mga kasuguan nga wa na kinahanglan sama pananlitan sa mga paghalad ug mga mananap. Pero kung mahitungod na gani ning gisgutan 10 commandments dito ranas Israel nya kamo na aghapon mo kang Moses kang Kristo naman ta, sayop gyud na nga mga panghuna-huna. Unsay sayop? Akong basihan pamatud-an ako sa Biblia. Sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 17 ug 18, pamalandungan ninyo nagingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna. Timan gyud ayaw ginyo hunahuna nga si Kristo inyong pasanginlan nga mao gyud na ang katapusan sa kasuguan. Kay kanang kasuguan gitapos uban kang Kristo kun inyong tun-ana, mga kasuguan kana sa paghalad sa mga mananap dili ng kasuguan nga moral ang napulo kasugo. So akong mapadayon na nagingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Tan-aw ragod, si Kristo ang huwaranan, si Kristo ang pattern, si Kristo ang sample, si Kristo ang panig-ingnan. Diin siya mianhi dili sa pagbungkag sa kasuguan kundili sa pagtuman niini. Karon ang pangutana. Sa Juan 10:27 nag-inguman si Kristo, ang akong mga karnero nagsunod kanako. Karon si Kristo nagtuman sa kasuguan niya ikaw. Ang pangutana, gisulti man ng Kristo, ang akong karnero nagsunod nako. Si Kristo nagtumas kasuguan, ikaw. Ang pangutana, ang mga iyan nagsunod man niya, iya ka ni Kristo. Ngawa man ka magsunod kasuguan. Kung imong basahon ang 18 ningon, sultihan ko kamo. Timan ni gisultian na tadaan. Kinsay nagsulti? Si Kristo. Di ini mabasa sa Mateo 5:18. Sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Way sayloan samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta. Karon moingon nga didto ra na sa Israel, panahon ra na ni Moises, ang Israel ang gisgutan dinhi langit ug yuta, dinhis Pilipinas uasang dapitang nasuras kalibutan wa bay langit ug yuta. Pamalandunga kuno higala. Ayaw mo ni ana nga magpadayon mo nga murang magpagapos ang inyong kalag sa mga pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan, kay tingali gyud unya og sa adlaw sa katapusan kamahayan gyud unya ninyo na. Samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan. Langit ug yuta ang gisgutan. Mo bitong ipawali ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Unya, moingon mo nga ang 10 commandments ang napulo kasugo panahon ra na ni Moises, uy dili na kay bisan pas panahon ni Kristo gitudlo na ni Kristo, ug dili man lang kay didto ra na sa Israel,
Pamati iragyod kuno ninyo niyo, akong basahon din niyo, kung unsay gisulti dinhi sa unang hari 8:60-61 dinhi sa MBB sa Maayong Balita Biblia. Kung unsay gisulti dinhi sa naunang hari kapitulo 8:60 ug 61. Unya kamo dinhang mga miyembro nga naminaw, bisulay kuno ninyo og pangutana ang inyong mga pastor, or ministro o inyong mga pare. Pangutan-an ninyo, ayaw mo pagpakigdebate, ayaw mo pagpakiglantugi. Kung unsay ilang pamahayag, unsay ilang pagpasabot, ayaw mo pakiglantugi. Unya, unsay ilang pamahayag, pagpasabot, tistingid dinig paabot sa atong programa kung nainsakto ba base sa Biblia ang ilang pamahayag. Kaya niya atong basahon, 8:60-61 sa unang hari, nagingon, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Timan iha, nga gi-address ni sa tanang katawhan sa kalibutan. Ipadayon na kong basa, nag-ingon din matod pa din nga ang Ginoo mao ang atong Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Andawa ra gyud ka. Ang gi-address niini ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan nga magsunod sa iyang mga kabalauran, magsunod sa iyang mga kasuguan. Diini alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Pero tan-awa og giun sa pag-divert ang inyong hunahuna didto ra na sa Israel, alang ra na sa Israel, pastilan kadako gyud ni ana nga kanana ang pagkuan o na og sa kuan pa na murabag ni ditor ka sa insakto unta nga agianan. Tan-awa kung imong basahon dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Timan igyod nga ang tao dunay katungdanan ngadto sa Dios, ug ang iyang katungdanan ang pagtuman sa mga sugo. Tao ang gisgutan dinhi, kung hiapitan nimo ang Griego, gitawag ni og anthropos, meaning human being or all mankind or all races of people, mo nang tibuok kalibutan alang sa tanang katawhan. Unya kung imong basahon sa Maayong Balita Biblia, kadluki ang Dios, bantay ang iyang mga sugo, kay kini alang sa tanang tao. Pero adto pug ka magbasa sa kanana ang the word of God, ingon kadluki ang Dios o bantay ang iyang mga sugo, kay alang kini sa matag tao. Matag tao. Mga igsoon, dili man ko makaingon nga wa mo kasabot. Nakasabot mo oy, nganong dili, pero mas nangin paibabaw og nangin bililhon sa inyo ang pulong nga inyong nadungog sa inyong mga pangulo kaysa mga pulong nga naisulat dinhi sa balaang kasulatan. Timani kining mga butanga. Kung ibong tan-awon sumala sa Mateo 19, 16 ngadto 19, o kung imong tanaw matod pa dinhi dito ras Israel, oy wa na ang gisulti ni Kristo mga kasuguan diha sa kuan, diha sa mga sugo dias na pulo ka sugo. Nan matud pa nimo higala kang Moises, angay mong mahibalong nga kining napulo ka sugo dili kini kang Moises, iya kini sa Dios nga gisulat sa Dios diha sa iyang kaugalingong tudlo sa duha ka papan nga bato. Busa ka ng doktrina nga paaron-aron pagtudlo nga ang Dios walay unod ug walay bukog. Timan paano magkaroon og tudlo ang Dios kung walay unod ug bukog ang matuod nga Dios? Gihatag niya na ngadto kang Moises, didto sa bukid sa Sinai. Busa dili na ingon kang Moises nang napulo ka sugo, kundi iya kana sa Dios. Sa panahon ba ni Kristo, didto ra na sa panahon ni Moises, sa panahon Kristo wala na. Pamati iragod ninyo higala, parang maklaruhan o sa Tagalog pa, matunghayan kayo. Kung sa ato pa mahimasmasan o unsaon tani pagtermino nga labing sayon pagyud sa inyong pagsabot. Kung atong tanaw sa 18 sa Lucas ngadto sa 21, kay naara ba po'y katarungan nga awa manggoy makatuman anang napo kasugo pastilan o
ug mao na inyong kuan, mao na inyong doktrina. Anytime pwede nga magatubangay ta Biblia por Biblia kung kapamatuod ba mong way makatuman ana. Kung atong basahon din sa Lucas 18:18 hanggang 21, ingon niyo, once a Jewish religious leader. Tay man-e nga dunay usa ka Hudiyo nga pangulo sa relihiyon nila. Ask him this question. Nangutana kang Hesus o kaniya may tungod na ini nga pangutana. Good sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Remember, nga importante gyud ning mga butanga natong tanan. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton maayong magtutudlo aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Timan-e gyud musipiat gani mo ini. Layo ra gyud ang langit alang ninyo. Nagingon din niyo, do you realize what you are saying when you call me good? Nag-ingon si Ginoos, imo bang napamalandong kung unsay imong gisulti nako sa pag-ingo pagtawag nimo nako maayo? Oh, ingo ba maayong magtutudlo? Jesus asked him, only God is truly good and no one else. Remember, bisag pila pa na kabuok Biblia, 5 man kabuok Biblia o unsay imong profesyon o posisyon, ayaw gid paghuna-huna nga maayong laki ka. Kay only God, nag-ingon din nga only God. Amo na ingon sa Ginoo ni Ginoong Hesus. Only God is truly good and no one else. Ayaw gid paghuna-huna nga mas maayo ka kaysa uban. Kay bisag unsag kinsa pa ka diha, unsa pa nay profesyon nga naabot ug nahuman nimo, dili ka gyud maghuna-huna nga maayo ka kay ang Dios ra gyud maoy maayo. Unya nag-ingon dinhi, but as to your question, apan mahitungod niya nang imong gipangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti mahitungod sa napulo ka sugo. Higala, I'm sure nga naminaw ka karon kay ka-text man ta kaganina, hinaot pang mapamalandong nimo. Nag-ingon si Kristo, you know what the 10 commandments say. Naamang gihapon lagi ning 10 commandments gihisgutan. Mga kaigsunan, hinumdumi gyud nga kining mga pulong nga inyong nadungog og nabati nga napaabot diha sa inyong mga dalunggan karon kamatuoran kini. Timan-e nga sa adlaw unya sa katapusan, wala kay laing mahayon ang imong kaugalingon og dili ka maluwas nganuman tungod kay imong gisalikway ang mga pulong sa Dios nga naghatag nimong kasiguran aron ka maluwas. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby? Okay, digang salamat, Brother John. So, matut ang mahigala sa pagpadayon, no, sa pagtoki. Ato sa ning basahon makadiyot ang atong nakita sa screen. Okay ni si Nisabel Villaganas ni Cesario. Maayong gabi, Kuya John, Kuya Libby, watching from Masbate City. May gabi inyo din ha, ma'am. Kumusta ni Parituto o ni Mads Nini? Kamong tanan diha? Okay ni asad si LC Pitugo, maayong gabi sa tanan, God bless. Ni asad si Brother Jemer Reyes. Good evening ninyo dira, Brad Dave o Brad John dihito og sa tanang naminaw. God bless all. Okay. Arita sa pikas nga screen ay mga bag-o nga atong nakita dinhi. Atong nakita si Lionel Ameth o niya si Aido Ihorango. Okay, ni apod ato nakita si Ma'am Florida Sigarino o niya sila si Melissa Hila Saison Lederos. Sa kuha ni Brother Levi sa paypay ni. Salamat ging sa inyong pag-view. Yasad si Melissa Hila Saison Lederos. Si Cristel Joy Dihito Anciano. Okay, ma'am. May gabi ni mo diha, ma'am. Niya ato po nakita si Ariston Boyno. O niya si Eva Dilaw ni Via Olid. Okay, no, mauni atong mga nakita karon sa screen. Niya po di ay nato nakita si Tina Mahinay Pahilan.
Okay mo adto ta mga higala sa Mo ni ang asawa ni Pastor Pastor. Pailan, no? Oo. Pastor Pailan. Musta mo din na, ma'am. Okay niya ito mga nakita sa niasad si Brother Jeffrey, nag-text siya. Salamat Brother Jeff sa imong pagtanaw. Niya si Brother George Luna, ang atong religion kasuguan ra way Kristo kanang naguna di masabot ang ilang wali nila. Brother George, may gabi ini mo diha. Ani adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang iyang pangutana ning hatag po siya verse sa Marcos 16:16. Ang ila kuno pagtuo o niya bautismo. Sa iyang hunahuna siguro dili na maoy gituhuan pod sa Adventist. Mabasa man kuna sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas. Wa man kitay supak ana. Kay maunay last nga himuon sa usa ka tawo nga natudluan sa tanang ginasugo sa atong Ginoo. So atong tan-awon ko no kanang word nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Kanang pagtuo mga higala pasabot diha. Pagtuo na kang Ginisos. Tuotan niya nga siya mao atong Dios og manluwas. Nagtuo ta nga siya mianhi alang natong makasasala o niya nagkinabuhi siya dinis kalibutan aron mahimong panig-ingnan ang iyang kinabuhi natong makasasala nga mosunod ta sa pamaagi sa iyang pagkinabuhi. O niya nagpakamatay siya mga higala alang gihapon nato og mikayab siya sa langit, nag-andam og puloy-anan dito sa langit, ang iyang giandaman alang gihapon kanato nga mata mga taong mutuo kaniya. So ang mga Seventh-day Adventist nagtuo ni ana mahitungod kang Kristo kun kinsa siya. O niya mituo sad mi sa gisulti ni Ginisos sa diha nga gipangutana siya sa usa ka relihiyosong pangulo katong gibasa ni Badjon kaganiha. Ang pangutana sa Lucas 18 og 20 higalas the Living Bible. Ang pangutana sa usa ka religious leader, what shall I do to get to heaven? Unsay akong buhaton aron ko makaadto sa langit? Muna'y pangutana mahigala. Unsay akong buhaton aron ko makasulod sa ginharian sa langit? Nindot kayong pangutana ha. So muna'y pangutana sad siguro sa tagsa-tagsa nato kamo kaugalingon kung unsay atong himuon sa ato panagi buhaton nay himuon sa usa ka tawo nga gustong moadto og langit. Atong tanawon ra gud ang gipasabot tinigala ani ang tubag ni Ginosos gaingon siya dinhi sa versikulo 20. Gaingon siya dinhi. Ako basaw na? Ako nang basaw ng 18. Ingon ni nga once a religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Ang tubag ni Ginosos sa 20. But as to your question, may tungod siyang pangutana, nahibaw ka na kung unsa ang gisulti sa napulo kasugo. You know what the 10 Commandments say. Ang pangutana, unsay himuon nako aron ko makasulod sa langit? Ingos Ginos, nahibaw ka naman unsay gisulti sa napulo kasugo. Nag-ingon niya, don't commit adultery, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagpamakak, tahuron mong imong ginikanan og uban pa nga sugo sa napulo ka sugo. Mauni gitubag ni Ginosos sa dihang gipangutana siya unsay buhaton nga makaadto sa langit. Kaya nakita kining maong batan-on, nagtuo na ngadto kaniya kay nangutana gud niya
Nana siya pagtuo sa Savior kang Ginisos. Pero ang utana po siya, kung siya akong buhaton, aron ko makaadton sa langit. So, wa na ni ina ni Ginisos tumuo ka nako, kaya nagtuo naman. Ingon siya, nahibaw ka na kung siya naas na po kasugo. Ninghatag siya mga sampol, siya uban paggisgutan sa napulo kasugo. So, higala, kung usa ta kataong mituo kang Kristo, kaya ang mituo ra bang pabautismo luwas. Kung usatas katao, usata sa mga taong mituo, tuo ta sa giingon ni Ginisos, mahitungod aning bahina. O ang napulo kasugo, dili kay pala na sa Israeli, kay kutob na dito. Kay sa pag-abot ni Kristo din hining kalibutan na. Iya yung gisulti diha sa Mateo 5:17. Ayaw kamo paguna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Gipasabot gyud ni Ginisos nga wa ko moanhi aron akong bungkagon ang kasuguan. Ako nagtuman. Dayon hiingon siya sa 18. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo, samtang naapang langit ug yuta, walay sayluan sa akong kasuguan. Si Kristo nagsulti ana, samtang niya panlangit og yuta, dili sayluan ang kasuguan. So mituo ta kang Ginuso sigala, tuhuan tani ang gisulti ni Ginisos nga matod pa niya nga ingon siya nga dili sayluan ang kasuguan sa dihang mituo taniya. Sa muna nga og ingon tang ning tuo lang tas iyang ngalan unya magpabutismo ta. Unya ingon tang maluwas, aw di na igo higala kay lawom kay ng pagkasulti nga mutuo. Tuo gani taniya mituo sadta sa tanan nga iyang gisulti nato. Wa man magsulti sa Kristo nga lapason ang sugo. Ingon siya di gani palaktawan ang sugo. Unya si Ginisos nagtuman gani siya sa Juan 15:10 gaingon siya nga kung gaingon siya diha nga maingon ka na word nga ingon yang asas 10 kung tumanon niyo ako mga sugo nagapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo nag-ingon siya nga maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagtuman siya. Kita sad as tumuhaton magtuman pud ta kay ang pagkamatinumano ni Kristo sa sugo siyang amahan maoy iyang gipakita nga sumbanan panig-ing na nato nga makasasala. Mutuman da kay ang paglapas sa sugos Ginoo sa unang Juan 3:4 sala man higala ang paglapas. So ning anis Ginoos kalibutan gitudloan ta sa dili pagpakasala. Unsay buhaton di makasala sa pagtuman sa sugo. Unya sa diyang nagtuman ka na sugo, ning undang kapag pakasala. Mao na nga po na itong ikuha nga before ang tao bautismuhan, kinahanglan matudloan siya. So malas Mateo 28:19, tudloan siya sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Muna sa Seventh-day Adventist before bautismuhan, tudloan o niyag mo decide siya sa bautismo, mo nang bautismuhan siya gala. Og dili na tinuod nga ang napulo ka sugo para lang sa Israel, kundi alang na sa tanan nga mga tao. Sa Ecclesiastes 12:13, katungdanan sa tao ang pagtuman sa sugo. Sa Ginoos nagsulti 7:21, ang pasudlon sila sa langit, dili ang masinupakon, kundi ang taong matinumanon. Wa naman tayo mga higala, sa di pahingpit na puso na tuntulamanon, ni ang mga pagtusan. Mga higala mag-ampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nagapaminaw kabiga sa pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Amoy kalipay pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa